ato na sa magkaoy. Kita, uy, ato kita merkado gani lang. Kabalong dili ko ganahan po mainitan sa magkaoy. Usa man natin, usa man karon. Pagwa tag motor ka mo ato ta merkado kapay tag lubik kay magbiko lagi ko. Biko pa jud eh. Wala na magbiko din. Kaya magbuto. Magkago na po ako ni magpakaguro na nga kapay kay kagot sa gabi ni karon. Lain man ang kagot sa gabi ug adlaw. Ayo, luya, dira mo pagani ko na. Wal ka puya gani, magbiko ta kay kalag man ron. Dili man ta kakuha sa balay ra ta maghanda. Sa balay alangan kadi mo ta pwede mo atog lain. Asa ba halad? Halad. Halad ganyan na ako, mura man ka mama. Asa man ka? Init kayo sublim. Wala man mga motor diri. Tawagi si pare ni mo bi. Tawagi si pare ni mo. Isod kay diri kay kuan busy kang tao. Imo na jud kung gipainitan na ba? Ang ako ang pagkaputi. Sayang kay ni ako. Dagan kay manag. Dagan kay tao ron kay kuan. Dili lang pasudlon kay nanagkot sa kuan ba? Kanang gugmang patay ba? Ay, sige. Gugmang patay diya. Makaduna na po ko tayong gugmang patay. Ayun na nagdakuti. Tawagi si pare. Kita ka nag-ring pa. Hello, pre. Pre. Oh, kanang pwede, pre. Kanang wa man lison kay sakay Oh, motor listen. dire, pre. Oy, kanang pwede magpasugat ni dire, pre. Nami dire sa kuan, pre. Si Tirmol. Oh. At pag kita bahol mami ato imong motor, pre. Ang Oh, motor. pwede, pre. Mapasugat kami si imong driver. Kinaplatan mo ko, naplatan ko. Oh, mupliti lang mi, pre. Oh, sige, pre. Salamat kayo, pre, ha. Na, may Sige, sige, kinapasas, dito ta. pare. Dito ta. Salamat. Asa mo mato jud ta? Para umutang motor ni pare. Murag alindano wala na. Alindano malagi na kita kuan lagi. Kay na ta. Kay bye 20 replit yan. Bayad. Bayad na lang. Oh. Okay.